Nakatakdang magpahigayon og Joint Committee Public Hearing ug Ocular Inspection ang Senado sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City karong Biyernes. Subay gihapon sa padayong ginalusad nga operasyon sa kapulisan sa pagsilbi og arrest warrant batok ang Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa ka personalidad. Atong sayron ang detalye niini pinaagi ni Argel Relator live. Argel. Para gawa sa Senado, nag-iimbestiga na matud pa ang Commission on Human Rights sa mga posibleng kalapasan sa tawhanong katungod ug freedom of religion sa parayong ginapahigayon karon nga operasyon sa PNP sulod sa KOJC compound. Nagpagula og notice ang Senate Committee on Justice and Human Rights sa pagpanguna ni Senator Coco Pimentel labot sa ipahigayong ocular inspection sa KOJC compound karong September 6, Biyernes. Sundan kini sa ipahigayong public hearing sa Sangguniang Panlungsod Building sa Davao City. Joint hearing kini kauban ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa pagpanguna ni Senator Ronald De La Rosa. Busa, gilauman ang pag-abot sa Davao City sa ubay-ubay ka mga senador nga sakop sa maong mga komitiba. Wala pa'y nadawat nga formal notice ang PRO 11 sa maong mga aktibidad apan dunay naabot kanila nga impormasyon labot niini. Apan makasulod ba kaha ang mga senador sa mga lugar nga dunay mga police line? Ang STG commander na po ang mag-coordinate niyan sa Senate committee kung ano po ang gagawin specifically doon sa lugar. Ginahulat pa ang komento sa KOJC Legal Counsel labot sa ipahigayong aktibidad sa mga senador. Naga-monitor o naga-imbestiga na matud pa ang Commission on Human Rights kung dunay kalapasan sa tawhanong katungod, sumala sa ilang ipagula ang opisyal nga pahayag. Lakip sa ginasuta kung dunay kalapasan sa freedom of religion o kagawasan sa mga miyembro nga isabuhay ang ilang debosyon. Kanatungod kay ginabawal matud pa sa PNP ang paggamit sa ilang cathedral o pagbutang og kordon sa palibot niini. Pahinumdum sa komisyon, dapat limitado ang police operation sa pagpatuman lang og arrest warrant o dili search warrant o pagalugad sa lugar. Angay matud pa kining ipatuman nga nahisubay sa balaod o prinsipyo sa mga tawhanong katungod. Luyon niini, giawhag sa komisyon si Pastor Apollo Kibuloy nga tumanon ang gibutyag niini nga tubangon ang bisan unsang kaso batok kaniya, bisan asa o bisan kanusa. Nagpahinumdum sab ang komisyon sa KOJC members nga dili babagan ang mga pulis sa ilang trabaho sa pagpatuman sa warrant of arrest kang Kibuloy. Sumala sa PRO 11, abli sila sa ginahimong investigasyon karon sa CHR. Any information, records na kinakailangan nila ay ibibigay naman po ng Philippine National Police, ng Police Regional Office 11 kasi transparent din naman kami sa ginagawa naming service of warrants of arrest. Sara aminado ang Chief Legal Counsel sa KOJC nga sila ang nag-request ngadto sa Senado pahigayon og inspeksyon ingnon public hearing sanglit wala na sila access sa JMC Bagisment ug ban pang lugar sulod sa KOJC compound isip usa sa mga legal remedy nila. Samtang ibutyag sab nga wala pay koordinasyon kanila ang CHR hinuon nagaandam na sila og pleadings ug galing makig-coordinate kanila ang CHR sa pahigayon nila nga investigasyon. Sara. Daghang salamat Argel Relator.